So if you are going to check your computers, for example, diri sa ako karon, if makita na ninyo, if mag-install ko mga applications, diri na siya mosulod aning duha ka folder. Either sa program files or program files nga x86. So, for example, nag-install ko og kini si nag-install ko og SketchUp nga application. So, pag-install ako niya, ang data sa akong SketchUp application kay diri mosulod sa ako ang kini nga directory sa ako ang storage device or kini SSD or HDD na ako. Then ang kuan, if ako na to iparan nga application, dito ba dito siya, ipang-copy dahil ni siya sa ako ang kanang kuan, i-copy dahil ni siya sa processor na ako ang specific. So delete na no, like ang unsa lang nga data yun i-delete na i-copy pa doon sa ako ang RAM. Then same with the sorry. I need water. Okay. Pero wala yung tubig. Same with our operating system, ang data if magkanang kuan ka, if mag install kag OS, diri na siya masulod sa man to ang kanang kuan. Dara Windows na folder. So diri na siya masulod sa to ang HDD or SSD depende kung sa memory mo gigamit. So muna siya no? Muna siya nga to ang HDD nga storage. Then unsa pa ilain nga to na isgutan last time except sa kanang kuan sa pailain nga to na isgutan last time except sa memory o sa bus sa pailain. Power supply unit, sir. Power supply unit. So, unsa man gamit sa power supply unit? It converts AC to DC power for the internal components. Okay, so ang purpose sa atong PSU or power supply unit is to convert alternating current padulong current into padulong to direct current. So, sa may reason nga nung need man say convert from alternating current to direct current? Unsay kanang kuan, unsay reason nga nung need say convert, like dili day pwede nga alternating current lang akong gamiton directly padulong sa computer? What's the reason? Unsay reason nga nung need siya convert from alternating current to direct current? Anyone? Any idea? Nung need siya convert from alternating current to direct current? So, saman. Hanang bali ang mga components sa computer sir kay di man siya alternating current, direct current na siya kay siya may mga nang magkuan gyud siya sa sa kuan siya sa nang bali dili man makuan sa computer ang alternating currents, kailangan man siya i-direct current. Okay, so kano ako to i-rephrase gamay ba sakto to siyang idea. So the idea is ang atong mga components sa itong computer is dili niya kaya ang alternating current ka power. Kaya ang alternating current is somewhat high ang voltage na ni, and then atong components is designed pud siya to accept direct current, not alternating current nga kurente. So that's why ang atong power supply unit is siya responsible to transform alternating current, which is makuha nato sa atong mga saksakanan, into direct current para magamit sa ato ang components sa ato ang computer. So other than PSU, sa pailain natong istoryahan ng component? Tama ba? Pailain components sa istoryahan last time? So natay istorya about memory, istorya about bus, istorya about PSU. Sa pailain. Anyone? Ano may lain na remember? Chipset, sir. Okay, we have the chipset. So, ang atong computers kay nasay kanang kuan chipset na component. Now, kinsay naka-remember kung unsay reason nga nung naay chipset ang atong computer? Unsay purpose nga nung naay chipset atong computer?
Para ma-control controls the flow and timing sa data and instructions, sir. Okay, so that's the main reason, that's the main function sa ato ang chipset, no? Thank you, Ms. Delermente. Nga, ang atong chipset is siya ang nag-control sa timing and flow of data padulong sa atong processor. And then, so of course, kay siya man ato ang data flow management system. So, specifically, ang reason nga nang nagitay ka ng kuan, aside sa siya ang mag-control sa flow, sa timing and flow of data padulong sa atong processor. So, ang atong mga components or ang atong processor is dili siya pwede directly communicate sa atong mga components. So pasabot untouchable si processor. Ang memory, akong RAM, akong ROM, dili na sila pwede mo connect directly or dili sila pwede mo communicate directly padulong sa processor. So mo na siya nga naay nag-exist nga chipset. So si chipset is somewhat nag-serve siya as tulay nag-serve siya tulay para sa atong mga other components in order para maka-communicate sila padulong sa atong processor. Likewise with the processor para maka-communicate siya with other components like atong memory. So mo na siya gamit sa atong chipset. Then atong chipset kina-divide into two. We have the North Bridge and the South Bridge nga chipset. So, unsa may kalain para asa man atong South Bridge nga chipset? Unsa may gamit sa atong South Bridge nga chipset? Anyone? Para asa ang atong South Bridge nga chipset? Input-output controller hub siya. Okay. So, sakto na. Ang atong South Bridge nga chipset is siya ang nag-act as I/O controller hub or input-output controller hub. So, siya ang connected sa atong mga input and output nga devices like atong mouse, keyboard, camera, and so monitor nato, to screen. So, si South Bridge ang directly connected ato nilang mga components. So, for example, if tahay kining ako ang mouse karon nga screen, for example, i-move na ko akong kining cursor na ako from left padulong sa right. So kanang action is gi-trigger na siya using akong input device nga mouse. So if ako na siyang buhaton, ang mo trigger og command ang ako ang ganang kuan, ako ang mouse nga yan ang commandator, ang instruction sa pag-move na ko from left to right sa akong cursor is masend siya padulong kang South Bridge nga chipset. Then before then na siya madto kang processor. But the question is, akong question is, from Southbridge, pwede na ba directly mo communicate si Southbridge padulong sa processor? Like, mo dito na siya from mouse padulong Southbridge, ni processor na ba dayon ang sunod ng laksuhan? Pwede ba mo communicate directly si Southbridge padulong ang processor? Yes or no? No, sir. Anong no man? Magi pa siya sa North Bridge eh. Okay. So, ang kanang kuan, so sakto no. Si Southbridge kay wala pa siya right, wala siya dili siya pwede mo communicate directly sa ato ang processor. So, instead, from the mouse katong ang instruction gikan sa mouse, moagi kang Southbridge, then si Southbridge iyan na po nang ipasa padulong kang Northbridge. Then si Northbridge sa dayon ang directly connected kang processor. So, ina ang process now if gikan sa ato ang input and output devices ang commands or instructions. So, maagi sa South Bridge, maagi sa North Bridge before ang processor. Then, next is we have the North Bridge nga chipset. So, para asan po si North Bridge nga chipset? Unsa may iyang purpose? Memory controller, sir. Memory controller. Yes, unsa to? Si Memory. North Bridge is Memory controller hub. si North Bridge is nag-serve as ato ang memory controller hub. So if si North Bridge ang atong memory controller hub, pasabot ana siya ang mag-manage pod sa ato ang mga memory ng mga modules. So for example, RAM, ROM, and other nga mga storage devices. So inani may tabo, if si processor kay na siya gusto nga data kuhaon sa ato ang memory or si memory na siya gusto ipasa nga data padulong kang processor. So, ang data from memory, moagi na siya sa kung North Bridge, then from North Bridge, moadto din siya kang processor. So, yun ang process, no? Other than the North Bridge nga chipset, wala lain nga directly connected kang processor. And also, one thing to note, make sure nga ang inyong chipset kay compatible with your processor. Kay
If ang capacity sa inyong chipset kay 100, I mean, if capacity sa inyong processor kay 100, dapat ang chipset po ninyo is 100 po ang capacity kay lisod na nga ang capacity sa inyong chipset kay 100 unya ang capacity sa processor kay 50 ra. So murag maalanganin yung processor kay dako kay capacity si chipset. So make sure nga compatible silang duha, ang inyong processor o ang inyong chipset. So I think so much for the recap. Let's proceed with our topic na yun. So nauman na nato atong discussion last time about the hardware nga mga components. So karon storya ta about kining ato ang mga software nga mga components. So okay. Makita mo na naka-share screen, no? Makita ra ba? Yes, sir. Okay, so if we talk about software, usually ginatawag ni siya as, I mean, interchangeably ginatawag ni siya as program. So software or program na siya. Then ang software na to is muna siyang nag-serve as instructions para sa to ang hardware ng mga components. So atong hardware components na dili na siya ingon nga mo work lang on its own, na siya mga software or mga instructions nga yang ginagamit para mo function siya. So for example, ang atong mouse na siya software nga kagalingon niya or na siya mga instructions nga para sa iya para ma-perform niya nga if i-click na ko ning left side kay kabalo siya kung siyang buhaton. If i-click na ko ning right nga kung if mag-right click ko, ano siya right click. If mag-right click ko, so na siya instructions nga yang buhaton. So mo na siya nagkanang kuan. Somewhat si software ang nag-control sa ato ang hardware components para ma-work ni siya. Then also, so mo siya no? Our software component tells the computer what to do and how to do it. So if i-click na ko ni, automatic nga basahon din na siya sa akong software nga ay okay kanang kuan right click is mo ni ang action sa right click. For example, na ako diri sa PowerPoint, if mag right click ko, mo ni ang action nga iyang buhaton sa akong PowerPoint. Then if mag left click ko kay iyang in-X or sa bar, iyang i-close tong gawas nga pop-up. So mo na siya no ato ang kanang kuan software instructions. So mo na siya nag-serve as instructions para sa tong hardware components. So hardware components katong tanan gipang storyahan nato is powered to sila by software nga kanang kuan mag-allow sila to function. Then ato ang kanang kuan most of our softwares especially if magstorya ta about application software o operating system natay interface nga ma-interact. So if magstorya ta kanang kuan no asa man to if magstorya ta about user interface, then specific ta with our for example kini si operating system. So sa operating system naghatag siya og interface ato para maka-delete og files. So for example kini tahay i-delete na ko ning sa man siya. Okay, mangita sa kog pwede i-delete dai. Wala. Okay, so for example dire i-delete na ko ning kini nga picture. So if ako ni siyang i-delete nga picture, then I'll be using just for example kini right click, then delete na ko siya. Mo na siya akong ginatawag kung nagamit ko graphical user interface. So ang graphical nga user interface mag-allow sa to interact with our computer by just clicks, click lang nga command or drag lang. So for example kana click ako, ma-delete na tayo na ko ang picture. So mo na siya akong graphical user interface. So if imo ang i-delete ang picture, so another form of interface is kini atong ginatawag nga command line nga interface. So if imo ang i-delete ang picture using unsa man, using command line or using command prompt, for example, mo diri remove kana nga file, so file name tahay diha. So if inana ang pamaagi ninyo sa pagkanang kuan, pag hatag og command sa inyong computer, therefore you are using the command line nga interface. So if inana ang inyong pag-manipulate sa computer, pag-control sa computer, you are using the command line nga interface. Pero kung click lang, like drag, like kini, ako na siyang i-drag diri
padulong asa man to. Like ako na siyang i-drag dire from left to right, kanaan na siya. So kung ano na gina siya, graphical user interface. Lagi igura mo mag-click-click, kanang kuan para ma-manipulate ninyo ang inyong computer. Muna siya atong GUI o atong CLI. Graphical user interface o command line nga interface. Then, so mo to siya itong software, no? Ang atong software kaya na-divide siya into two. We have the, okay, another question there. What if daw, atong, another question na rin, no? What if daw walay software? So, natay computer, kompleto itong hardware components, and then, what if walay software? Mo work ba na itong computer or dili? Paano lang yun? Plain lang ang hardware components. Mo work ba na itong software? Dili. Dili, sir. Anong dili man? Ngano ka? Wala man siya command, sir. Nagikuan na. Nang buhaton. Okay, so sakto no. Walay commands nga maghatag og instructions sa ato ang kuan, sa ato ang hardware components nga for example, if i-click na ko ning power nga button sa akong laptop. So if walay software nga mo run, if ako ning i-click, so if walay software nga mo run every time nga i-click na ko ning power button, so wala ra gyapon buhaton natong hardware components, magpuyo ra gyapon na siya. Wa siya kanang kuan, wa siya task nga buhaton. So dapat nagitay software. So other than that, if walay software, ang atong components atong hardware components is somewhat useless ra gyapon na siya kay wa man siya kanang kuan, wa siya mabuhat kay wa man tay instructions para na niya. So mao na siya no, ato ang hardware and software components. O unsa siya ka importante. Then let's talk about the two types of software. We have the system software and then the application software. Ang atong system software, mo na siya ang mga program nga needed to control or maintain the operations of the computer and its devices. So in short, ang system software mo na siya ang responsible in controlling our computer. Like kining ato ang mga devices like ang monitor, ang ato ang mouse, keyboard, storage devices like akong HDD, akong RAM. So si operating system si system software ang responsible ana. Then an example of a type of system software na to, some of the types sa atong system software is mo na siya si operating system o utility programs. So mo na siya atong types no of system software, operating system and utility programs. Now, if we talk about system software nga operating system or if we talk about operating system, unsa may trabaho sa atong operating system? Specifically, mo ni siya ang system software nga responsible on controlling. So mo na gini siya specific. So if ang atong system software today definition niya is siya responsible to control our computer and its devices, ang specific nga system software nga responsible ana is ang ato ang operating system. So mo na siya ang nag-act as interface between hardware and the user. So, di ba for example, gusto ta mo interact sa ato ang kuan, gusto ta mo interact sa atong storage, sa atong HDD. So, ang atong operating system, for example kini, by means of, for example, kining ako ang file system dire or file explorer nako, kining ako ang kung sa cellphone pa file manager, using aning interface nga gihatag ni operating system sa ako I am able to interact with my HDD or SSD nga storage device. So, muna siya ang ginahatag sa atong operating system. An interface or a means or a way for us to communicate or to interact with our hardware nga components. Muna siya ang ato ang operating system. So, every computer must have at least one operating system. So, karon, the question is, kung maingon siya nga ang computer nato kay na ay at least nga should have at least one operating system, pwede ba ko magbutang og duha or tulo ka operating system? Multiple operating systems? Pwede ba na ako na siya buhaton? Like mag-install ko og isa ka Windows nga operating system, mag-install ko og Linux nga operating system sa isa lang nga computer. Pwede ba? Yes or no? No, sir. No? Sure? Para sa ako, sir. Ang uban, sa may idea sa uban, pwede ba ko mag-install og duha ka operating system or two or more operating systems sa isa lang ka kuan?
Sa isa lang Yes. ka computer? Yes. Ang uban, sa may idea sa uban? Yes or no? Yes, sir. Sa may idea sa uban, pwede ko mag-install og multiple operating systems or isa ra gyud dapat ka operating system sa isa ka computer? Isa ra, sir. Isa ra. Kung pwede po siguro daw duha, sir, kung naay ka ng computer emulator. Ayun na. Ambot lang, sir. Computer emulator. Kuan. Without computer emulator, the computer kanang computer lang mismo gyud. Like kini akong laptop ako installan og duha ka operating system, pwede ba? Di mo siguro pwede, sir. Pwede. So, kung sa no? Naimaingon nga pwede, naimaingon nga dili. But the answer is, balik ta sa kining statement nga na dire. Ang iyang giingon kay, ang isa ka computer must have at least one operating system. So, ang atong computer dapat naging siya isa ka operating system. Pero wala siya niingon nga, ang atong computer should have only one operating system. So, pasabot, pwede ta mag-install og multiple operating system. So, muna sa inyong kanang kuano, inyong knowledge, no? Ang isang computer, pwede na to installan og multiple operating systems. Pasabot, for example, gusto ko nga na ko'y Windows na ko'y Linux na operating system. So, pwede na ko na siya button, pwede na ko na siya i-install sa ako ang computer. So, mato siya, no? Pwede ta mag-install og multiple operating systems. Pwede mo na abot 5 o 7 ka operating system. Depende sa inyong trip, no? For example, sa ako try sa una, dili kini nga laptop. Nag-install ko og isa ka Linux na operating system kay para sa ako ang application nga gi-develop, and then Windows dayon, which is may ako ginagamit gid usually. So pwede na siya ibuhaton. So and then sa pag-on niyo sa computer, of course, naman may duha ka operating system. Magpili lang mo kung unsa inyong gusto gamiton. For example, karon kay Linux inyong gamiton, or next time dayon kay Windows na pod. So pwede na to na siya buhaton with our computer. And then dili lang gid po dato siya pwede, san siya? Dili na to pwede gamiton ang duha ka operating system nga sabay. So bawal nato isabay ang duha ka operating system. If Windows ra gyud, kung Linux ra gyud yung pwede magamit. So mato siya, no? Ini nabe question. So if mag power on ta sa atong computer, yes, Mr. Kwan. May question. Okay na din, sir. Okay. So if mag power on ta sa itong computer, ang portion ana sa itong operating system is masulod po siya sa ato ang memory or sa ato ang primary memory sa atong RAM. So if mag-power on sa computer, ang some of the data sa ato ang operating system is iyan ang isulod sa ato ang memory or sa atong RAM. And then also, take note, nasa giyon diri nga na atong operating system nag-serve as platform para sa atong application software. So the reason nganong we are able to install applications sa atong computer is ang ato ang operating system. So the idea is mura ginani though ang data is sa HDD sa padong, pero ang nag-manage ana para ma-install nato is ato ang operating system. The idea is inani example nato kay natay multicab dahay. So si multicab mo na siya atong operating system. Then ang mga pasahero, if na siya pasahero, mo na siya ang mga applications nga ato gina-install. So somewhat diya mas si operating system ang mag-manage para ma-install nato ato ang mga applications. So mo na siya idea, no, nga si operating system daw naga-provide og platform para sa ato ang application software para ma-install ang ato ang application software. So create siya environment para sa atong applications. Mo na siya ang ato ang operating system. And then atong operating system na siya multiple functions. So natay 8 diri ka functions nga nakalista, or I think siyam ka functions nga nakalista diri. So memory management, processor management, device management, we also have file management, we have security, we have control over system performance, job accounting, error detecting aids, and then coordination between other software and end users. End users. Then start with the memory management. So si operating system, before ko ma-start aning ihang kanang functionalities or iyang functions. Ang ato ang operating system, ato na ginang still sa atong mind nga si operating system ang responsible
sa tanan, sa pag-manage sa ato ang computer, sa atong hardware components, pag-manage sa mga tasks nga atong ginabuhat sa operating system ang naga-plaster ana, ang naga-manage ana kay para ma-execute siya properly sa atong processor. So start na with memory management. So familiar naman ta nga every time ka nang kuan, every time nga naatay mga applications nga i-run, masulod na siya padulong sa atong primary memory or sa ato ang RAM. So si operating system ang naga-manage ana or naga-check, naga-keep track ana kung pila na lang asa nga portion sa ato ang memory ang nagamit na, then kinsa ang mga applications nga nagagamit ana. So si operating system ang naga-keep track ana, and then also siya pod ang naga-allocate nga for example mag-open kag bagong application, siya ang naga-allocate og kanang kuan memory para anang application. Then if mahuman na kagamit anang application, di ba, ma-close naman na siya nga app. So automatic sa operating system pod ang bahala nga mo clear up sa memory nga consume atong certain application sa atong primary memory. So muna siya ang iyahang memory management nga task sa ato ang operating system. Then let's proceed with the processor management. So if magstorya ta about processor management, same idea sa ato ang kuano, same idea sa atong memory. Si operating system gihapon ang naga-keep track sa mga processes o ang status sa mga processes. So for example, na po yung bagong task nga kanang kuan. I mean, the idea lang is gina-keep track ni operating system ang mga process nga ginabuhat karon ni processor, and then gina-check po niya if unsa na yung status ato ang mga processes nga gipang-perform ni processor, like na successful na ba siya, ongoing pa ba, or nag-fail ba na siya nga process. So muna siya trabaho sa atong processor. So siya pod ang kanang kuan, siya pod ang naga-allocate og mga processes padulong sa atong kanang kuan, no? Padulong sa atong processor. Trabaho pod na siya sa ato ang operating system. Also, next is we have the device management. So, si operating system, siya po ang siya ang naga-manage sa ato ang mga devices. Like, kining ato ang mga, butang nato, kini sa atong camera. So, for example, na certain applications nga gusto mo, kanang kuan, gusto mo gamit sa ato ang camera. So, si operating system ang mo check na nga, available ba ang camera? Pwede ba nimo siya gamiton? So, automatic if pag-check niya nga available ang camera, so yun ang ihatag ang access padulong ato nga application. So, siya ang naga-keep track sa mga programs nga kanang mga programs or mga processes nga mo gamit og certain devices like kaning camera. So, siya pa na nag-decide kung pwede ba na siya gamiton ang nga specific nga application ang imuhang mga devices nga connected sa imong computer. So, mga siya, no? For example, na pwede ka application 1 ug application 2. So, if mo request application 1 og kanang kuan, access sa camera, gusto siya mo gamit sa camera. So, si kuan na po dayon, si OS, yan ang i-check, oy, okay, available ang camera. Then, ni-request na po sa application 2, nga mo gamit po sa camera, check niya, oy, gigamit pa ni application 1. So, tagtaod na ka, pwede mo gamit. So, gina-allocate na siya sa ato ang operating system. Ang paggamit sa ato mga programs sa mga components sa itong computer. Then, next is we have file management. So, of course, siya po daw nag-track sa ato mga files. So, siya ang nag-allocate kung asa masulod ang mga files nga ato ang ipang-save. And then, if ever ipang-delete na nato, siya po ang nag-free up ato nga part sa memory nga atong na-consume. So, muna siya ang atong operating system as the file manager sa ato ang computer. Then, okay. So, questions or clarifications? Kimurag. Na may questions or clarifications? Okay. So, next is we have the security. So, atong atong operating system is responsible for the security of our kanang kuan computer. So for example, kanatong magipang set nga password or any other techniques nga ginabuhat sa atong operating system in order to prevent unauthorized nga mga access sa ato ang computer. So si operating system ang nagatrabaho ana para dili magamit atong computer sa other people nga dili authorized nato. Then we have control over system performance. So sa diha nga part ng atong operating system kay nag-record siya og mga kanang kuan. For example, nag-perform siya og process and then pag-record niya kay naay mga delay sa pag execute atong nga process. So iyatong ginakanang kuan, iyatong gina-record kay para mabalaan sa kanang kuan nga
medyo hinay ang kanang kuan execution ani nga process. So para mas may pa-improve ko niya ang performance sa computer system. So ano siya. Then next is we have job accounting. So sa job accounting, gina-keep track lang niya ang mga resources nga ginagamit sa ato ang mga processes, and then as well as kanang ginagamit sa itong mga users ng mga resources. Na siya na sa atong job accounting. And then error detecting aids. So somewhat connected din siya sa control over system performance. So sometimes ang system performance nato is affected sa mga errors. So ang atong operating system is capable of detecting mga errors sa ato ang kanang kuan computer system. So for example, makita niya nga unhealthy na imong storage device or dili na functioning ang kanang part sa imong memory. So si operating system na ang bahala nga nag-check ana. Then next or lastly is we have coordination between other software and users. So si operating system, siya may nag-manage sa tanan. So siya pa the responsible pag-coordinate sa atong mga softwares, especially ka ng mga softwares nga nag-conflict when it comes to using mga devices or resources sa atong computer. So si operating system ang bahala na. So mato siya no, ang functions sa ato ang operating system. Daghan kayo, but in short lang nga kanang kuan this in short nga function sa operating system, siya ang bahala sa tanan. Siya ang naga-manage sa tanan nga pwede na to ma-manage sa atong computer system. Si operating system ang bahala na. Moto siya ang ato ang operating system. So again, balik to diri gamay. Sa system software na tayo two types. We have the operating system o kining atong ginatawag nga utility programs. So manata sa operating system, story ata about the utility programs. So para asa man yung utility programs, so mo ni siya mag-allow sa ato to do maintenance type nga mga tasks. So usually ang atong mga operating systems like Windows or Linux, na sila yung mga nakapackage daan nga mga utility programs. So if mag-install mo Windows, na tayo mga antivirus na software, na tayo backup ng software, na tayo disk management ng mga tools. So dili na necessary nga mag-install pagid mo og kagulingon ninyo. But you can, like mga antivirus, pwede mo mag-download or mag-install ng mga antivirus ninyo. Then, functions sa itong utility program, so responsible siya for deleting data, disk defragmentation, user accounts and security, antivirus, software updates, system cleanup, encryption, decryption, and formatting. So if mag-format mo sa inyo ang laptop, for example, inyong install ng bagong operating system, so utility programs ang responsible ana. If scan mo sa inyong computer to check if na may mga virus, so si antivirus na software ang responsible ana. Then tumilain dire. Dito sa disk defragmentation. So sometimes ang atong mga kanang kuan, ang atong memory is for example kini sometimes ang atong memory kay kana ganing times nga mag-delete tag mga files. Bale, mag-save tag files for example kini. Ang gina-represent sa mga yellow nga mga cells is man na siya ang kanang kuan. Memory cells nga naay files. Then kining mga walay color is pasabot ana is ang mga memory cells nga walay files. So yellow naay files. Kining puti walay files. Now, usually may naani og porma ang inyong memory, may naani ang kanang setup sa inyong memory cells sa inyong memory. If tahay nakay files diri nya gi-delete nimo, so inani murag naay mabakante nga slot sa inyong memory cells. So for example, nay bago nga data nga mosulod unya ang iyang need nga space kay 5 ka memory cell. So dili man nako siya pwede insert dire kay di man sa 5 ka memory cell ang bakante. Di pa na siya pwede insert dire kay upat ra. So dili na po na siya masumpay ang mga bago nga data. So ma-leave gini siya nga blank dire as long as dili ni siya makanang kuan, walay mo match ani nga specific nga size sa memory cell. So unsay problema if inani ang setup sa inyong memory? May tabuan na kay for example, ang inyong processor kay magkuha og data diri sa pinakatumoy. Ang data nga yung gipangita kay naa sa pinakatumoy. So ang buhaton mo kana sa atong kanang kuan processor kay mo traverse siya from start sa atong memory padulong sa end sa atong memory. So makitaon niya be mabani nga data, mabani nga data dili pod ni kini nga part kay blank pero iya gyud man gina-check gihapon bisag blank na siya, maagi man siya diha. No trace man siya, maagi man gid siya. O sila yung path nga pwede agian.
So check niya, dili niya siya mao, blank, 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 check, check. Wala din siya mga data, blank na pod. Then check na po niya, check niya. Then, ilay na kuan nga, na dili siya pinakatumay ang data nga iyang gusto kaon. So, disadvantage is that maka-consume siya og time para sa ato ang kuan pag-scan sa ato ang kanang kuan memory kay na may mga blank nga mga may mga blank nga parts sa atong memory. Then though blank na siya, mukuan gyapon ni siya og somewhat dili na siya kayo magamit sa ato ang mga applications or sa data nga ato ipangsulod. So ang buhaton sa disk defragmentation nga tool is iyahang ipang-compress ang inyong files. So may tabuan ni karon if i-compress na siya sa inyong disk defragmentation nga tool, ang kini iyahan ning i-move padung dire. Kini silang upat, i-move na niya dire padulong sa front. Kini po dire ipang-move po na niya padulong dire. So advantage is mas mubo na ang i-traverse yung processor, so mas dali na siya makakita sa mga files. And also, ma-optimize ang inyong memory nga dili siya magpahak-pahak kay medyo lain po siya nga kanang kuan ba. Di siya efficient para sa inyong kanang kuan computer nga magpahak ang memory. So make sure to if na may mga laptops, search ninyo ang defragment and optimize your drives. Then optimize din ninyo. So iyon din ang i-defrag dayon ang inyong memory para ma-delete niya tong mga kanang kuan or para ma-compress niya ang inyong mga files. So muna siya idea sa disk defragmentation. So for example, katong application na gigamit karon is a utility program nga kanang kuan mag-allow sa ko to defragment my storage device. So muna siya ang ato ang utility programs. So mo siya no, we have the system software nga nay duha ka types, the operating system as well as the utility programs. Then next is we have, so balik na dali kamay, nasuyat ang atong software kay na duha ka type. We have the system software and then the application software. So manata sa system software, let's talk about the application software. So if magsuyat about application software, muna siya ang mga software that is designed to perform specific nga mga tasks. So muna siya ang mag-allow po sa to do mga specific tasks. And then ang purpose sa mga application software is to make us more productive, to make us more creative, and to help us communicate with others or with other users sa computer. So again, application softwares are those applications that are designed to do specific mga tasks using your computer. So it can be either personal, educational, or business nga mga tasks. And then purpose ra gid niya is to make us, for example, if na kanang suyat about productivity. So for example, na kay mga task nga tabulation or mga computation. So you can use Excel nga application para makatabulate mo. If magsuyat about tasks nga mga creativity. So for example, mag-edit mong picture, mag-edit mong video. So those are some examples of mga creativity nga tasks nga natay mga application softwares nga design ana. So for example, we have Photoshop, we have Adobe Premiere, we have Power Director. So una siya ang naaani nga kanang kuan, mga applications that we can use for creativity. And then communication, so we have Messenger or any other nga mga kanang kuan, applications that we can use to communicate with other users. So how to use application software? So simple na kaayo, install na to and then i-run na yung application. So mararatag ka ng kuan, nag-install o run og application using our mobile phones. Install, after mag-install, i-run na to. So apil na diya no, application softwares. So again, application softwares are the applications nga atong gina-install to do productivity, to do personal, educational, and mga business nga mga tasks. Muna siya atong application software. Then, karon, dirita. Natay ginatawag ng mga kanang kuan no. 70, 60 lang siguro. So natay di ba manata discuss about sa hardware. So natay hardware then ana pod tay software. So ang kini atong hardware software is basically mo ni siya ang ato ang computer. If imuhang if na kay hardware computer to if na kay hardware ug na kay software together, therefore na kay computer. So karon if na kay computer, next na pud mo nga need is someone nga mo manipulate or mo control sa imong computer or mo gamit sa imong hardware and mga software components. So diha na dayon mo sulod ang Peopleware. So ang Peopleware is responsible for kanang kuan.
using our hardware and software mga components para maka-perform og tasks. So it includes kita, mga individual people, group of people, mga project teams, mga businesses, as well as mga developers or programmers. Muna siya ang nasa atong Peopleware. So muna siya, no? If natay computer, natay hardware software, so we need someone to operate sa atong hardware software. So diya masulod si Peopleware. So if ever nananantolo, natay hardware, natay software, natay Peopleware, so ang need na po nato sunod is na mo ko yung magamit niya, na po yung magamit sa akong computer. So need na po na ako is ang data nga ako ang needed i-manipulate or needed i-process. So using my computer, using the computer, ang people ang people mo gamit og computer in order to process the data nga needed niya i-process. But karon, next na po din yung metabo ala karon. Ang data is composed of either katong mga raw nga data or needed pa nga process nga data as well as katong mga process nga data. So karon ang idea is if nana ko'y hardware and software, then nana ko'y tao nga magamit sa hardware and software components na ako, then nana ko'y data nga ako ang i-process, ang need na po na ako next is ang procedure. So, unsa man si procedure? Si procedure will be that instructions para sa ako in order to kanang kuan. Para sa ako o para sa akong computer system. Muna siya mag-serve as instruction or step-by-step nga process on how to kanang kuan process the data. Muna siya ang purpose ato ang procedure. So, if makita ninyo, kini silang tanan nga mga components ato ang computer system is interrelated. So, naa kay hardware and software, which is if naa ka nang duha, therefore naa kay computer, then naa kay someone that will use the computer, which is the people or person. Then if na magamit sa computer, na kay computer, so need na po nimo og data nga i-process. If na kay data nga i-process, what you need next is ang procedure, ang step-by-step nga process on how to kanang kuan or step-by-step nga procedure on how to process the data nga naa sa imuha. So muna siya ato ang components of our computer system. Any questions or clarifications? Anyone? Naipamunta na? So if wala na pangutana, no, I think that would be all for this meeting. By next meeting, kay start ata with mo discuss na gamay about programming languages, overview lang, and then start na dayon ta with our C programming language dayon introduction na dayon ta. Para programming na dayon ta by next nga meeting. So questions, clarifications, verifications, concerns na ba? And so far, sir. None so far, sir. Okay. So, also, basin tomorrow, mag-upload ko comprehension check nga quiz. A short quiz lang about the topics nga ito na-discuss from hardware up to procedure nga topics. So, muna siya itong kanang kuan, quiz for tomorrow. And then, I think, mura to siya. Check ko balik sa attendance. Ano ba ni si Baloyo? Baloyo, Kabantak, Kalog, Clar. Master Clark. Kisa to? Si Clar? Oh, yes, sir. Okay. Si Kulintas. Si Edrada. Nasa Edrada. Si Galvez. Si Grana, Girit, Lupana, Luison, Nazareno, si Omela. Okay. So I think that's all for this meeting. Thank you for attending the class, and then God bless. Thank you, sir. Bye. Thank you, sir. Bye.